Mayong adlaw sa tanan mga kinasal sa Holy Family Mission Team. Nanasad ko magpahinumdum ninyo sa kanunay maulang man gini ang atong pinaka gamay nga mahimo ang panhinaot unta sa gamay nato nga mga pahinumdum, mga ginagmay nato nga mga lakang moabot unta ni sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay diha sa pagpahinumdum sa atong mga gipang agian sa una diha sa formations. So karon mangutana ko kun kinsa man sa inyong mga kinasal nga nagsuot pa ni ani. Kinsa man ni siya? Mount Carmel scapular or brown scapular. So ang uban siguro dili cloth apan ingon ani ang nahatag sa inyo. Okay. Tanan nga gikasal sa Holy Family Mission Team, pagsugod pa namo sa tuig 2016, ang matag magtiayon nahatagan na gyud ani. Naa siguro'y mga wala na hatagan sa panahon sa COVID, no? Dili kayo nako sa nidumduman kung asa nga parokya, pero kasagaran gyud naa mo ani Mount Carmel Scapular. Akong pangutana, nagasuot pa ba mo hangtod karon? Na basi nabugto na, wala na dayon, gipasagda na dayon? Okay. Kung wala na mo nakasuot, pwede kaayong mo balik mo og suot, magpalit lang mo, ipa-bless ninyo sa pari kay na-invest naman ni sa inyong ha mga kinasal, o pwede dayon ninyo suoton balik. Kay unsa man ang saad ni ani sa scapular, naani siya gitawag nga Sabbatin privilege. So si Saint Simon, si Mama Mary nagpakita dito ni Saint Simon sa bukid sa Carmelo sa Mount Carmel. O mauni ang saad ni Mama Mary gitawag nga Sabbatin privilege. Si kinsa kadtong nagsuot ni ani dili mahiagom sa kalayo nga walay pagkapalong. So naa dinhi in English siya, whoever dies wearing this scapular shall not suffer eternal fire. Our Lady's scapular promise. So unsay pasabot? Kani siya makatabang, gitawag ni siya og sacramentals. Makatabang kaayo nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili ni siya anting-anting, dili ni siya gahong-gahong, kundili kani ang pamaagi, usa sa mga pamaagi nga sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, mahinumduman ta sa paglikay sa pagpakasala, o kung makasala manggaling ta, ang grasya ni ani nga kita mahinumduman o makadawat sa sakramento sa pagkumpisal aron nga ang atong kalag kung kita mamatay dili ta mo adto or mahiagom sa kalayo nga walay pagkapalong. Asa man ang kalayo nga walay pagkapalong? Ngadto sa impyerno. Ang atong gipaninguha kada adlaw nga kun kita mo atubang na sa hukmanan sa Ginoo, makaangkon ta og eternal life, kinabuhing dayon uban sa Ginoo, mga santos ug mga anghel dito sa langit. So kun kamo wala na nagsuot ani, gi-encourage ta mo mga kinasal, suotan niyo balik dayon matag adlaw halari sa pagampo, no? Kanang usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa amahan, dayon pagkahuman pwede dayon ninyo kisan inyong Mount Carmel. Mama Mary, protect us, protect my family, protect me. So ingon ana lang siya ka simple. O ang inyo pong mga anak pwede man sad na may toy gagmay nga ingon ani, no? Ayaw ninyo tangtanga, kaligo ninyo, pasag dahil lang diha, ipauga lang na siya, or pwede ninyo labhan, dili mawala ni ana ang grasya, kung labhan ninyo, brasa ninyo, inyo ihang, ipauga, suot dayon og balik, o pwede mo palit og duha, puli-puli, so iniglaban ni ana, dili mawala ang grasya sa nga gipabinditahan ninyo, dili na mawala ang grasya. So
ingon ana lang siguro akong mga pahinumdum sa inyo nga naot unta no bisag unsa atong trabaho na ba mo sa opisina, na ba mo dito sa kanang nanuroy ba mo, nang lampas ba mo, nagkonduktor ba mo, lain-lain man gid atong mga trabaho, mga igsuon atong mga panginabuhian. Hinaot unta nga kani mag-uban kaninyo, mag-iway kanato ug labaw na gyud kayo magpahinumdom kanato kanunay aron ta makauli diha sa grasya sa Ginoo. So kung kamo sad bitaw nay mga bata, inyong mga bata ba ayaw ninyo butangi og mga unsang mga pulsiras nga wa mo kahibaw unsay sulod ana. So the best gyud is tagay ninyong eskapularyo inyong mga anak, butangi og eskapularyo kay mao man ni ang mas kanang gidawat, mao man ni ang panudlo sa atong simbahan kaysa kanang naay uban nga mga kontra sa buyag, kontra sa mga engkanto, no? Dili man na mao or dili man na uyon sa pagtulunan sa atong simbahan. So pwede kayo ni nga inyong mga anak ni ani kanang butangan ninyo ang inyong mga anak. So mapalit man na din na bless sa pari, no? Ipa-bless sa pari onya. Kamo nga nasuotan naman mo ni ani mga kinasal, pwede na kamo na dayon ang magsuot. O pwede pod nga magpa-bless sa pari yung mga anak pabot invest no, ipasuot sa ila. So kana lang siguro og hinaot unta nga magsuot ani sa Mount Carmel Scapular. Daghan kayong salamat o hinaot unta si Mama Mary kanunay magprotekta ka nato bisan asa ta paingon bisag unsay atong gabuhaton. So Mama Mary, pray for us. Our Lady of Mount Carmel, pray for us.